Ano na siya? Gipatol sila siya. Numatay! Matay! Ang lisod ah. Oh! What happened bro? What happened? It's very nice. Carefully. Carefully. What the size? It's a big. Still lang. Yakyakan. Dupi ho. Nagdupa ng mga ama, oy. Laway mo no. Pre, sa may food trip to niron. Ha? Sa may food trip na to ron. Limango ka siguro no? Nawa man jay-jay. Ha? Wa man jay-jay. Man tatum ko ag lima. Subapod lagi? Ako din. Wala kay sa Alex ko ha? Gawara kam kaot eh. Pagkasayon ra ng kaot alimango. Matay. Wa ganep. Kaot lay isgutan. Sa pagkauton ti ka. Kung wagay ko ha, buto lang naman mo. Tanaw lang. Testing lang kay. Atong suwayan. Ja. Anad di ko ng kaot eh. Buto lang naman mo. Anad kat. Basig wa ganep, masiro kita, mapas mo ta pamahor ba niya? Sa ginog. Rehab bitaw tane wa nangapir man ta. Karon! Isuga brad. Laban akong oro kay hangover ko gikan. Lama di ang uro kay lakuan ko na hangover. O mga gaon, ato sa mga gaon. Country road, please take me home to the pen I belong. Ram, pag-uwa kita kuwaro, buto yung kang buwanga ka. Yawa ni migon yung kuod gud ayo. Mukuod gud. Kana may ganahan ako mukuod gud. Madugay ni kaon taglapok. Ano mo ginahisuod lagi oh. Ram, atay na trabaho aram eh. Pura gwa magin pila ng taga-oras lagi. Amin Ibaw ang pami pa nagdatag betrosan sila, sok doon tanay kong asa tapad doon yun eh. Oh, lapos mo na ano. So kung ka mag... Kuota ba? Dalawa na itong tingkuot eh. Nakusog mo yun, ako'y balak! Trabaho ko mga! Kaya ka na, mulik ramo na kakuha ka, papukutan. Dalawan kayo. Lawom no. Kana ram. Ya time okay. Yung may bangag, asang bangag na uban. Nagre tunog. Ayun na yung may bangag. Ika tunog atong tanan. Ano pa na daw? Kasipok so. Yapag wala kang lapok. Pagay na parto. Lebag. Ano siya? Gipatol sila siya, numatay! Matay! Ano bang? Ira ka. Ay panglabot kay mabasan ka sa farto. Oh, panglabot. Ano siya kasayan re? May pukog gupit ka to sa udlos mo sa nipa. Oh. Di dako kag baos. Oh. Naparag ba? Club. Nasa kapila tayo ragbing ka. Kabay. Ikay ko pakuoton re. Oh! Ikikot ba? Buang ka? Sudah pag tutakay ka dia? Lo! Dako bro! Diko bro. Ano na bro? Subati ada na sa mukot ka bro. Ay lamia na matang paroson eh. Atong bang ka dito be? Atong bang dito ba? Carefully. Kurog. Amigo na kurog yung migos kay isog. Yata. Sa mutag tao kontra siguro ni. Carefully darling. Carefully. Grabe po ang ilok. Atay yun pa dopa. Lo. Hunatan na si Pirman. Uy, batay magdaag ng pormahan mga gawin ay. Hiingon mag-agay. Ang lisod ah. Oh. What happened bro? What happened? It's very nice. Carefully. What the size? It's a big. Huh? Big. Slowly. Surprise was a surprise. Matay di ka masaag diri na. Surprise. Wala na makagagtag ba? Slowly down. Halika na papaak na rin. Mabuluta ba? Sabang ko buhay ko na. Ebidensya. Okay na na eh. Okay na kagamay rana.
Grabe yun. Tara. Wala si Mutilo! Buang. Don't worry. Wag ipaka. Don't worry. Oh, don't worry. Kuplan ako. Put Put in the ground. No, na baka. Nadam bangag. Ada bangag. Bagton sa dre. Oh. Sayo na. Dako ko na kayo? Gamay, matay. Suga-suga lagi na. Di eh. Suga-suga ay. Klaro na buko-buko. Aga matay! Suga-suga! Pero kira! O sila ko tali mo ram? Paapa niya? Kuno to dali mo largo unta? Todro. Suga na mo bro. Daga ko sundan. Apa ko ka? Ano ingon maka imong pugunita pak ko ah. Hak pa largo ko makupta nimo? Para buko na boss. Tawake no. Apaka. Te bato. Eh butang lapok. Don't do that. Don't do that. Alsa. Bato ra ba na? As ko na game. Alsa na po ka yam. Asig ko. Asig ko. Adlok mo ka. Sugat na Ada. Wan na butingog. Bumili ko na margin basta kuha siya. Dahil ko mo ko to. Dahil ko mo lahos. What you doing darling? Ako ginagip. Ha? Ako giglang ka. Sana. Iwing mo pa ka nga. Kuwara ko koto na ko. Never. Ah. Lah maniit gid eh. Dako-dako ra ba Jon? Dako-dako gid Jon. Allah. Grabe balik. Di na mabalik eh. Balik eh. Niit. Maniit. Okay. Ah, pero wa gi ko kabawas to pero Bos. Kabawas. kamu tato. Ay, kuwarte. Ikaw to ra pa po na. Sige. Tobey na. O mga gaon. Look at this one. Is very daghan. Tudok ko ginawa sa deo. Wong kong ini dirin ding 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 ding. Sipos na po mga gaon. Katur ta. O mga gaon. Dala sa mo kay mag-cooking pa mi. La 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 la. Sana? Kala niya katong hikap-hikap, bong-bongon. Kala niya katong hikap-hikapon. Ate kung gana magkulkuil paak mo no dire. O sa may sodya mga uto. Soda na uto ka. Mga gaon, wada. Stilan. Yakyakan. Nagdupa ng mga amaw eh. Tingkod ba? Mga gaon, wana sipak-sipak na rin. Maksi na pong baho ani o. Mga tambukar ba? Ayun. O mga gaon. Ilunod na taring akong kuha. Ikinto binagyo. O mga gaon. Mga haon na ta, luto na.
O mga gaon. Murag kasi ko pero sibo. Ito na kay mga ona may kay grabe yung kuan gusto na ah. Okbo na to. Nganon dako mi mo. Okbo na to mga gaon be. Ako man nakuha. Siguro ko yan na naman. Grabe kagamay yung tao no. Country road. West Virginia. Itaktak lang, itaktak. Ang tamo niya kaya tayo matanggal sa kilid eh. Take me home. Ana apre oh. Okbo naman ni pre ana. Oo, yun. Migo. Ang nakuha dai, haman mo ha. Waay. Ang mo na. Gamay kayo. O mga gaon. Let's eat na ta. Binduran ko eh. Sana kita mo ga. Na, kaya undo ko. Mukbang ni mukbang. Gawing tambuka ganyan na gaw. Murag ko ano, nagilo-yelo. Migo awa. Wala ka na res. Tamak na ada pre. Tamak na pre. Bakit yan eh. Kasi tino na tambok mga lamig ya pon Tambok mabadaot, lamig na. Sus. So may ginahan ako eh. Tambok ka ng gumayaw. Tanggop ta nimo ramba. Ako ganang gilabay. Nagi mo hilabot ron sa paak. Pilpilo nga akong kamot. Ini sa pagkulit ko payo ko eh. Maki-maki na pod. Happy mo na. Kana. Tinawahan. Ito na yung mga pispan ke. Dekem. Kau tinggal di akan biar ka. Pagkuot nimo. Tapi ko siya madalas bangag. Mga gaon. Grabe na ka online lami ayun. No? Ganun? Ni ah. Alimango na ko. Alimango na ko. Kuha na ko ba? Huwag po dito. Gabi baha na remote. Gopas oy. Urus lang yung tawag yan. Nagigil ko sa baba. Kasi ang sabos kasayang. Lidik. Don't move, don't move. Laway mo no. Ayaw noy. Oh my God! Lidig na! Wow!